Bohol ug sa tanang mga bulanon sa tibuok kalibutan, kini ang Bohol Eye TV. Ania kita karon sa APC Grounds para sa pagsaulog sa ika-20 nga tuig sa Ube Festival. Nga ang tema ang kabatan-unang bulanon atong dasigon aron ang industriya sa ube magpadayon ug ang turismo mauswagon. Mauswagon ang pagsugod sa Ube Festival karong adlaw Petsa 28 kung asa gikomersyo aron mapalit ang kalain-laing klase sa ube sama sa kinampay, baligunhon, binato, tamisan ug uban pa. 20 na katuig nga ni-appeal mi sa UP Festival gikan sa tuig 2000 mao may pagsugod sa UP Festival. So ang lungsod sa Albor anay mga produkto nga nagkalain-laing klase sa ube. Natay ube nga kinampay nga nasiyay aroma na pwede ni sa panggulay, pwede pod pang ube jam. Nya gusto po kag purple variety nga klase ani ang atuang baligunhon nga pwede pang ube jam. Nya ang atuang ube nga kabusok mao ni atuang malitan kayo kay mao ni atuang mga panggulay. So natay mga klase, natay kanang tamisan, natay binato. So mao na mga klase-klase natong ube sa atong lungsod sa Albor. Nalipay mi nga sa karatuig nga naay festival tungod kay malisigon ang mga mag-uuma nga moapil nya malisigon pod ang mga mag-uuma nga motanom og ube aron maka-apil sila sa atuang ube festival tungod kay dihang mga puntuha panahon sa ube festival makabaligya sila sa ilang produkto nga ube. Sa tanan natong mga bulanon ug mga bisita duyog kamo sa atuang gisaulog karon nga 20th ube festival aron makapalit mo og mga klase-klaseng mga ube o ana po tay produkto dai sa ube ang amoang kanang ube kalamay nga famous na pod sa ato ang mga usa sa ato mga delicacy. So mao ni ato ang ube kalamay gikan sa lungsod sa Albor nga among ikapasikarbo. Ang kalihim ng kagawaran ng pagsasaka Secretary William Dar. At pagpapabalik atong kalihim. Malipayo ng mga lokal na bulanon, hilabi na ang mga mag-uuma tungo sa pag-atendar ni Secretary William Dar gikan sa Department of Agriculture nga personal nga nihatag ayuda sa atong mga mag-uuma para sa pagpalambo sa mismong industriya. Inuban na nila Acting Governor Rene Relampagos, Attorney Salvador Diputado, Tagbilaran Mayor Babayap, o guban pang mga kalihim sa kalain-laing departamento. ₱11 million mga higala. Ito mapaka na ito mga higala. Pataasin po natin at mayroon tayong dapat masagalanganin at mataas na kita ng lahat po na involved sa agrikultura, mas lalo na ang mga magsasaka at mangingisda. Palakpakan po natin ang mga magsasaka at mangingisda dito sa probinsya ng Bohol. Mayroon kaming mga fisheries projects with the provincial government here in Bohol worth 40 million pesos. Palakpakan natin. Doon din sa BIT International College. Kanina, di ba may pinirmahan na tayo doon. We will tap them to do massive seedling production for the fruit trees or agroforestries that are needed for the upland areas of Bohol. Doon sa SWIP naman, mayroon pang dagdag na galing sa Bureau of Soils and Water Management. Actually, dalawang areas dito sa Bohol, Liluan Small Water Impounding Project sa Inabanga, Bohol. Ayun, pala isang project ito. Ang value po ng project na ito, Small Water Impounding Project, is 24 million pesos. Palakpakan natin.
we will also have a new project that will be established within the Bureau of Soils and Water Management called Solar Powered Irrigation System Project. Meaning, mayroon tayong almost 15 billion pesos na ibibigay ng gobyerno at itong pera ay galing Israel. You know, sinabi ko nga kay RTAP, kung mag-invest ka ng 200, 250, ay tatapatan po namin. At ano ang tapat po namin? Total of 380 million pesos. Mayroon ng sulat ang Land Bank of the Philippines at gusto kong banggitin ito. We are pleased to inform you that the Board of Directors of Land Bank of the Philippines approved the establishment of 2 billion pesos omnibus term loan facility for the provincial government of Bohol. So, may 2 billion na pwedeng gamitin din ng probinsya para sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura, para sa pag-advance ng agribusiness at para doon sa mga magsasaka at mangingisda. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ang ika-20 nga tuig nga selebrasyon sa Ube Festival nagpamatud nga dakong kalambuan ang dala ni ini busa ipagpadayon kini para sa agrikultura sa probinsya sa Bohol.